Alano? Kauban na to karon gihapon si Engineer Kenneth Ortiz ingon man si Juden Empeño no aron hisgutan kun unsa man ning mga lakang sa ato ang opisina sa City Agriculture no panahon sa hulga sa COVID-19, di ba Jude? Yes, and gani no niya nagyud no salamat magpasalamaton gyud ano sa nga gitubag gyud sa atong bisan pa man sa Kabisi no gitubag gyud ang atong invitation sa atong City Agriculturist no na diri si Engineer Kenneth Ortiz. May buntag sir. May buntag sa tanan no, may buntag yun, may buntag sa tanang sulingin po minaw niya ng atong programa sa radyo. Yes, and gani sa mga wala nakabalo no, si ang atong City Agriculturist mao ang former department head sa City Planning and Development Office. So, kani sir kag ikaw man gyud ang former no nga department head sa CPDO. So, how beneficial man sa imong aparte nga ikaw karon ang City Agriculturist? Unsa may natabang niini kani adtong panahon nga sa CPDO pa ka? Dako pod sa akong bahin no natabang ngayon nga ang akong transition murag gikan sa planning paingon sa agriculture office medyo dali lang yes. Paingon pa nga kay disod tungod kay sa city planning man gud coordination man gud ang main nato nga trabaho. So usa sa main trabaho nato is makipag lambigit makipag coordinate sa mga nakalain-lain opisina usa sa ani nga atong gina coordinate pag-ayo is ang City Agriculture Office. Yes. Uban pa sa mga departamento. So, kanang tanan na diha karon sa City Agriculture Office before na ako siya na imong mga colleague kauban yung trabaho. Mga kauban na po na sa naglain-lain yung mga ad hoc committee, technical working group. So, medyo dali na lang yun kayo. Luwas pa nga, daghan po kaya na ato mga personal na daan ng mga amigo o amiga sa trabaho. Dahil gikan sa policy, sayon po kayo, no? Ang kanang panan akalang dako nga perspective sa policy to operation. So kaning mga butang dako kayo kung tabang. Oo, so mas easy na lang, no? Walay medyo conflict gamay no sa pagbalhin, no? Mahitungod niya sometimes ilisod kay adjust, no? So sir, adto ta karon sa atong main topic, sir, no? Kani magong dakong hagit sa COVID-19, sir, no? Dunay dakong epekto usab sa atong mga katawhan. So mga tanan lang, sir, unsa may dakong epekto ani sir, no? Sa atong mga, of course, sa atong mga farmers nga wala na tungtong nawad anong panginabuhay ng tawon, sir. Yeah, sakto ni Jess, no? Una na to mag-iskuta sa epekto sa mga mag-uuma o sa itong mga mananagat. Ang epekto sa COVID is pareha sa tanang tao ang limitasyon sa atong movement o sa kanang atong mga paglihok-lihok, no? Yes. So, medyo nalimitahan. So, sa amuha sa mga mag-uuma, kaning atong mga farmers meeting, training, medyo na apektahan yun, no? Ang uban kani ato ng gibang uspo. Gi-defer na to ang dates kay lagi hindi man ta-allow mo gather og daghang mga tao sa usa ka kwan. Although ang farming activity nag fishing activity padayon man gyud kay kwan man siya exempted man siya nga mga gibuhat on. So ang movement no sa ang atong internal movement mga farmers meeting usa na siya sa akong napiktuhan. Kaduha ang kuan kaning epekto sa movement po sa atong goods atong mga inputs no like kaning delivery sa atong abono supply sa mga abono mga binhi pesticides so kana kani mo ni naihagit no karon nga unsaon nato siya especially ang atong mga ports medyo yes. Sarado ang cargo naay challenges kung sa mga checkpoints na necessary sa yes. So kani siya mga hagit ni sa isda sad ang pagpagawas po sa atong mga produkto sa isda paingon sa ubang takbayan morning mga hagit nato. Yes, so unsa may immediate response sa atong opisina sir sa maong hagit nga ginatubang nato karon? Ang atong response actually because we have a very dynamic management no, under the leadership of mayor. In fact, pag-abot sa fertilizer inputs na to, seeds, as early as last year, nag-implement naman ito, kanang itawag na ito ng consolidated procurement of goods. No? So, tabang sa ito ang bids and awards committee o sa ito supply property management office. So, nanatay ko at nakahimo na kita o pre-procurement. No? Wala pa ni butog yun ang COVID. No? So, natay naka-standby na ang mga
naka-linya ng procurement process na timely napaabot na ganita sa mga delivery. Pag-ingon po sa pagpagawas po sa mga goods at upong i-facilitate ang process sa kanilang mga food pass para mapadali pagpagawas, papasulit po sa mga produkto. So, aktibo po itong mag-coordinate po sa provincial IATF, sa PATCO, sa buhatan po sa Departamento sa Agricultura para sa interagency arrangement aron ang movement to facilitate sa mga goods kaliwat sa mga farmers ng padayon ng yan. So, dinhi sa dakbayan sa Bayawan, sir, no? Nabatay assurance, sir, nga natay surplus sa supply, no? Para makaulohutay ta kay dili man nato ma-predict kung hangtod kanun sa aning atong ginatubang krisis karon. Yes. Pag-ingon sa pagkaon, medyo may kaingon talaga swerte ta kay pag buto aning COVID harvest season. Yes. Harvest season, summer, so nagantang harvest sa atong may, mga mais, tanon, isda, no? So, doon na kita sa pagkakaroon na kita makaingon ta nga, doon na tayo enough, gani, sobra sa atong Panginoon lang na makalaw tayo ta. So, ang kwan mo gudani, ang medyo critical ani, mag-linger no, or magdugay ng maong crisis, no? Ganyan yung maong pandemic. So, ang sama na to. So, as early as March, pag-convene sa Dream City, authorized na yung kita nga atong asistehan ng atong mga irrigators association na malimpyuhan na yun ang atong mga irrigation canal. So, sana yung sana prioritize na to, gani ang kanyang Bayawan CIS na to sa Bufia. So, padayon kita rong magkatrabaho sa desilting ang atong mga kanal o ang pag-improve sa drainage. So, ako pong i-considerar ang ubang pong mga irrigation system na pwede na itong makover. So, kani, ang tuyo lagi nga, kung malimpyo na ito ang irrigation system, ma-optimize na ito ang area. Meaning, tanan o mahimo ang area nga pwede maabot sa tubig at ito yung irrigahan, kung sa ingon atong matamnan, then makaproducto sa kita. So, muna siya. Dahil yung mga drainage canal, ato usab gi apil sa paglimpyo aron ng paggawas sulod sa mga sa tubig sa irrigasyon mas mapahapsay ug dayon pagabot-bot sa tinulan sayon po natong paggawas. So ingana ang mga nga kalihukan natong gihimo diri sa irrigation site. Yes. Sa supply po sa mga fertilizer, seeds incoming na siya and napud kini siya itabang ikan sa atong RCEP o sa ato ang Department of Agriculture o sa Feed Rice. Yes, and gani sir, gapanghatag mo sa City Agriculture Officer o seedlings, sir, no? Yes, oo, gapanghatag itong seedlings sa mga vegetables. Yes, mean, yes, para backyard gardening. Yes. Yeah, we have that program, no? Salamat sa pag-iisip yes, na Jude, Jess, yeah. Gilunch natin ni siya. Kay importante po nga luwas sa humay, sa bugas, atong paginanglan. Naabog kita'y vegetables para dito sa yes. Ikaw, dilata. Yes. Ni Mao, nagdilata, no? Still body. So, atong kwan, atong i-kwan po ng production sa vegetables. So, itawag na ito din growing sa atong faith o food always in the home gardens. Yes. Mga backyard garden, container gardenings, no? So, yahog na ito mga atong katawan sa mga barangay dito sa urban area. Doon lang kita sa ato ang tulog lang kita sa atong mga barangay technician, sa atong ANSI, sa opisina sa agriculture, pag-request o mga seeds o seedlings na atong ganahan itanong diya sa atong mga tagsatagsa ka backyard or sa atong panimalay. Bisag sako, yes. Sudlanan sa gatas, kung saan mga container, no, nga pwede itong recycle, magamit. Bisag bunyag-bunyagan na nagkilis na aralitay. Yes. O tanong nga mapupo, no. To help in the food security initiative as a whole. Gani na sir, no? Kani siya importante gud kay mga higala kaya sa naingon ni Jude Ann ganina nga mataan na ta sa mga sardinas. Yes. So ang sardinas pwede man siya masagol ani mga utanon puhon unya nato. No? Nay mga kaanso ni siya kalamunggay mga naninoso so makaparaan na rin Pinoy no
pati manguni nga creative ning Pinoy. So and gani sir sa atong pag padayon no nakita na nat sa atong pag distribute sa atong social amelioration program no nakikita tag mobile market nga nagsunod-sunod pod kung asa ang distribution. So unsa may nganong namugna maning atong mobile market sir? Una na no kani i kun na mission order guna siya sa atong pinalangang mayor Mayor Bright no nga og asa tong distribution sa katong UCT o katong sa atong sa program yatagi manduan kuyog sa public market o sa mga vendors association nato nga atong iassistiran nga mabutangan gyud og mobile market no? Yes. Dayon hasta ning mga mga farmers nato nga magbaligya sa ilang mga bugas, mga manlagat baligya sa isda. Madala nato og asa ning payout nila. Mm-hmm. Aron sa ingon ang atong mga kaigsuunan nga gadawat sa bawong mga payouts, ang main purpose mga gidana is para sa pagkaon. Yes. No. So di na sila pud mo kinanglan mo lugsong. Yes. Para manyanggi. No? Mm-hmm. Nya, dayon pud maka-develop kita kinang gitawag nato og circular economy. So ang kwarta nato no magamit gyud mo adto sa atong mga farmers, sa atong fisherfolk instead dito sa mga sardinas lang or sa mga typical na mga grocery nga mga dilata no nga ang kwarta ana mugawa sa bayuan. So magtuyo-tuyo ang kwarta mas mo-create siya ginatawag nato og kanang ginatawag nato multiplier effect. Kay dire ra man so with the COVID nga limited ang atong economic activity with the mobile market no ang atong local economic activity mag-boost. Yes. Bisan lamang sa limited but ang importante ani nga mapatuyok nato ang kwarta, adunay exchange, adunay trade. So mabuhi gihapon nato ang atong mga vendors, mga farmers o mga fisherfolk. At the same time, nakahatag kita og mas healthy na pagkaon, mas labas na pagkaon ngadto sa atong mga katawhan. Yes, mas makasigurado gyud ta nga labas no fresh from the sea. Ato wa isda. Yes, katong kadang initiative no joint gina siya. I would like to pan no special mention sa ato ang public market no supervisor si Fred Villarubia. Yes. Gisuportahan po sa atong engineering silang engineer Eric Torres sa iyang mga truck no. Of course, sa team po na ito sa agriculture, ang atong agriculture marketing division under ni Ted Rian na kumbuya kitang pwersa niya na, para ma-deploy na ito ang mobile market as per schedule sa atong CSWD. And sir, no, sa ang nakanindot usab ani sir kay same lang ang presyo no sa tinda sa Changi mismo paingon sa barangay. Yes, mo na ito ipaningkamutan no. Yes, and gani sir karon nga tig init sunod ani nga sunod bulan ating ululan naman pod gyud sir. Yes, so unsa may mga unsa may direction sa atong opisinas or sa mga programa pagpangandam sa atong rainy season. Okay, so ganiha gisugutan na ako itong kabahin sa irrigasyon. Actually, Mayo mo gina-start official crop sa itong cropping year for 2020 o kanang start sa itong wet season. So, yes. On the way na ang preparasyon nato sa ito ang cropping season, gani gikan ko rako baguhay rako gikan sa meeting sa ito ang CAFSI, sa itong City Agriculture Fisheries Council, karon ongoing ni ngayon, ganiha pong buntag ng meeting po with the SP Committee on Agriculture, niya paupad po si Vice Mayor Martinez mismo with the whole council. Aron jumpstart sa food production na to. So, daghantang nakalatag na mga programa. No? Katong mga programa na to for the past pilaka years, no? Like since we initiate ni Mayor Henry, no? Kitang bisugdan niya nga 10% sa ato ang total budget ibutang yun sa agrikultura. So, ang programa nato sa rice enhancement program, corn enhancement, sugarcane, vegetables production on good agricultural practices and on organic production through kanina ato pong organic guarantee system. Yes. Doon na siya. Sa atong inland fishery, tilapia, karoon na po hito production. In fact, naapot tayo mga experimental on oyster and crab production under sa leadership sa pagpamunan ni Faith sa iyang team. So kami siya no sa inland fishery sa CRM tabang na to. And sa irrigation assistance sa mga
CIS o sa paggama po lang ng atong mga sweep, mm-hmm. mga small water impounding o mga small farm reservoir. Yes. Kani, padayon na siya nga anaa ni access of course ang atong tractor operation. So kami naka full swing ta karon. Maling daghan ng request sa opisina. Yes. And gani sir, mga tanan lang ko sir, no, kaning ang income sa itong mga farmers since limited lang man ta sa, limited lang ba gyapon ang atong exporting sir? Or padayon ra gyapon bisan na at unsa ni siya sir? Kaya ang income nila kay, syempre limited raman ang consumers diri nato sa bayawan sir. So ilang income sa exporting sir padayon? Ang pagpagawas sa, yes. sa itong mga produkto. Actually, wala ang tanaw ng guidelines. Ang nakalindot kaya ang agricultural products or ang agricultural activity exempted man na siya. Yes. Yung agricultural products pwede maging magawas. Medyo may challenges lang gamay, mm-hmm. medyo madilatar gamay, pero makapagawas ta. Yes. So, gina-facilitate na to na siya. Muna yung ginahimo na to. Galing kayo, siyempre, medyo nihinay po tungkol kayo, nahadlok lang ita nga. Mm. Atong mga tao ma-expose. Medyo mahadlok. So, karun po, natay ginagusugod tag like processing, no? Sa mga na itong mga agricultural produce. So kani under sa processing sa for example kani mga surplus na to for example nga sili karon no dagang production sa sili so gina try tag develop ana for together sa atong investment promotions into chili flakes chili paste yes. kani atong mga chili powder so natay mga ingana ang mga initiative niya sa isda po processing ana actually ang atong lamayo is well known so kaya naga usa na siya sa mga nakalatad ng mga programa on how we could better add value sa atong produkto then access better market niya with our quad pod kani atong mga galing pod kita sa kaning mga like kaning sa pure gold nato ng mall no ga nakasugod na kita pasulod diya sa atong mga agriculture and fishery products. Hopefully, padayon niya siya nga bulan po. Okay. So, sir, no, as a whole, sir, no, karon nga panahon sa pandemic, no, so kinitibukan kay kita magyud ang murag na pressure sa atong part nga, of course, makasupply ito pagkaon sa ito ang mga katawhan, no. Sir, unsa may pinaka-biggest na ito nga, let's say, lesson nga na-learn, sir, no, panahon kay nikalitra magyud ni siya nga pandemic, no? Lesson sa pandemic, I think anybody would say pag-abot sa pagkaon, humingi ko na yun, just learning an is we should be self-sufficient. We should be self-reliant. No? So, naana siya sa itong local government ko, yan naging nga. Dapat i-enable ko na ito itong pagwalingon na mahimot lang self-reliant community, especially sa pagkaon. And I think Bayawan is in a very good position being agri-based city and agri-based economy. So we're moving towards that the local government dahil ang kita ginahimo para maabot na siya na tinguhan mo. So kana self we should be self-reliant. So and number two I think is before I go to number two self-reliant munang ga-promote po tag backyard gardening. Yes. Panintanim. Ginagmay no alubati, mga pechay natay matanong-tanong mas ma-enhance na to atong health mas ma-quality ng pagkaon. Mm-hmm. Number two is, importante ang pagtinabangay. Yes. Collaboration, I would say. No? So, kinahanglan guning, di na siya mahimo sa gobyerno lamang, sa syudad lamang. Dapat tabangan po siya sa national, which is, the national government also is trying to help so, through our provincial, our one provincial offices atong agriculture. No? So, naan na siya po. And, ang pinaka-importante is ang pagtinabangay po sa itong mga katawahan. Yes. Pag-aabang yes. sa itong mga mag-uuma, mga isda, o sa tanan na itong mga consumidor. No? To pitch in para mo contribute sa part nila. No? Yes, and gani just no good thing punta diri sa Dakbayan sa Bayawan kay advanced ta diri no nakanindot so medyo napangandaman na to bisag wala taga expect ni ining pandemic napangandaman gyud no sa atong Dakbayan sa Bayawan kanang ginatawag nga self sufficient kita yes, sir kay, no? Kita mismo producer man usab ta no yes and gani sir lastly no so kay wala naman tagbitay igong oras no mensahe nato sa atong mga farmers no or sa atong mga kauban sa buhat no nga sa pagpadayon nining atong pandemic. Sige no, so sa atong mga pigsunang mangingisda, mga mananagat, mag-uuma. So sa makausap pa no, atong lang ginahangyo ang padayon
pagabaga sa atong local na pagamahanan, ang pagtabang sa atong pag-participar, no? In active participation sa atong mga program. So ang atong dakbayan, ang atong pagamahanan, ang kanunay andam na masuporta, pinaagi sa opisina sa City Agriculture o gani apil na sa livestock, ako nang i-apil ang team ni Dr. Yan sa City Veterinarian. So tandem magod niya ni Dr. Sa Torda Yan, ano, sa pag-provide o food self-sufficiency kana akong tanan. So kami sa LGU natin mandato aning mag-deliver, but also we need, as I've said, no, sa ganiya kinahanglan nato ang pagtinabayangay, pagtinabayangay collaboration sa atong tawag diri bayawanihan nato diri. Yes. So, importante kay ni aron nato ma-realize gyud ang kaning atong self-sufficiency. So ayo na mo kaikog pagduol sa atong mga technician, sa kabaranggayan, sa atong mga supervisor, so opisina sa ADSI, sa opisina sa agriculture ug sa vet, City Vet. Aron natay mga concerns, pangutana, mulo or unsa pa nga kinahanglan assistance, ato dai na siya ma-address. So daghang salamat sa kanunay nga pagsuporta. Yes, daghan kaayong salamat Engineer Kenneth Arches, ang ato ang City Agriculturist. Yes, daghang salamat kayo, no, sa impormasyon nga atong nakuha, no, karong adlawa, and gani sa mga mag-uuma diyan, no, sa mga mananagat, ayaw paluya-luya kay hugot ang suporta sa atong lokal nga pangagamhanan alang sa mas mapalambo pag yun ang atong mga panginabuhian. Yes. So wala naman kayo igong panahon mga higala, no? Sa ngalan na lang sa ganito po ang pwersa sa Media Bureau sa lokal nga pangagamhanan ng Dakbayan. Kini si Jessa Marie Tinapaw, daghang salamat og maayong buntag sa kanunay atong ibayaw ang bayawan. Aron padayon kita nga self-sufficient dinhi sa Dakbayan sa bayawan, bisan pa man sa hulga sa COVID-19, ang lokal nga gamhanan paspas nga giaksyonan ang natad sa pang-agrikultura aron magpadayon ang surplus sa supply samtang gaatubang kita sa krisis karon. Magpadayon usab ang panginabuhian sa pang-agrikultura ingon man padayon ang dagan sa ekonomiya sa Dakbayan.